Welcome sa hubad sa damgo ug aom. Laing mga damgo atong hatagan ug pagtagad karong hapuna. Una, kung magdamgo kag kaba-kaba or alibangbang or butterfly. Matod pa diri sa libro ni Professor Swami, kung puti ang kolor, makabaton ka ginigugmang matinud-anon. Kung itom, dunay kagulaanan nga moabot. Kung yelo or dalag ang bulok sa kaba-kaba, makabaton kag paris or uyab or kapikas nga bubhuan. Kabalyera or cavalry kanang mga sundalo nga magkabayo. Matod pa sa libro, kung magdamgo ka nga makita mo gani sa imong damgo ang kabalyera, magkadawat ka og promosyon sa imong trabaho ug tahuron ka sa imong isig katawo. Sunod, kabang. Bisag unsang klase nga kabang, nagpasabot ang imong base bisan unsa basta kabang ang imong madamguhan, nagkahulugan sa way pihong baruganan. May kabang. Sunod, kabaw. Kung magdamgo kag kabaw, nagpasabot nga malangan ang imong gipaabot, dugay mobayad ang nakautang kanimo, dugay nga mangulitaw ang nahigugma kanimo sa tago, dugay usab nga mutando ang dalaga nga imong iulitawhan. So, muna kung kabaw, nagpasabot og kalangan. Sunod, kabayo. Kabayong tambok, nagkahulugan sa kaabunda og dunay umaabot nga daghang kwarta, magmalipayon ka sa imong paghigugma. Pero kabayong daot, nagkahulugan sa kawadon, mahugno ang imong patigayon or negosyo, hutdon og utang dili kabayaran. So mo na siya kon kabayo nga tambok o niwang. Sunod, kabug. Kung magdamgo ka og kabug, nagpasabot ka dunay umaabot nga kalangan or malangan ang pag-abot. Kung maglupad ang kabug, mabalhin kag Pinoy anan. Kung mapaakan kag kabug, nagpasabot mawad-an kag butang ug talikdan ka sa imong hinigugma. Sunod, kaka. La o lala nga kaka, nagkahulugan sa umaabot nga kagul-anan. Dunay sakit nga umaabot og panaglalis sa manag-uyab. Ordinaryo gani nga kaka, nagkahulugan sa kalipay nga umaabot og kauswagan sa imong kahimtang. Sunod, kaldero. Kung magdamgo kag kaldero nga dunay sulod, nagkahulugan sa kaabunda. Kaldero nga walay sulod, nagkahulugan sa kawadon. Kaldero nga dunay sulod nga kanong humay, mupanaw or mo travel ka sa layong dapit ang nagdamgo, ug kung dili siya ang iyang kabanay or pamilya ang mo travel sa gawa sa nasod. Sunod, kalendaryo. Kung magpakli ka sa kalendaryo ug magtan-aw sa pitsa, matabhangan ang imong mga suliran ug mga kasakit, masulbad ang mga pag-antos nga imong nahiaguman. Sunod, kalo. Kung magdamgo kang magkalo, makadawat kag maayong balita nga magdala sa maayong kapalaran og abunda sa kwarta. Imong maanggon ang kadaugan sa paghigugma, tahoron ka usab og pagayukbuan. Sunod, kaluha. Kung magdamgo kag kaluha, nagpasabot nga kalipay og kauswagan sa kahimtang sa imong banay, dugang abot sa imong kinitaan, tanyag sa kaminyoon alang sa dalaga nga magdamgo. Ang ulitaw nga magdamgo hagkan na siya sa iyang ihalaran bisan og wa pa siya kaligo. Kumana siya. Sunod, nga damgo. Kamanduan. Kun command mo siya. Magdamgo kang dunay kamanduan nga gihatag ipakanaog, nagpasabot ni siya. Kung magdamgo ka nga ikaw ang naghatag og kamanduan og gituman, makaangkon kag promosyon. Apan kung ang imong kamanduan wa tahura, mapildi ka sa negosyo, bulagan sa imong hinigugma.
Sunod, camel. Nagkahulugan sa umaabot nga kalipay nga moabot sa imong kinabuhi, kalipay sa gugma, kalipay sa pagpuyo. Kon camel man sa meaning sa camel. Sunod, kanal. Kung magdamgo kang mapiksan ka sa tubig gikan sa kanal, matumpawak sa kadaotan ng imong panginabuhi. Kung magkalapo ka gikan sa kanal, libakon ug daoton, libakon kag daoton ang imong kadungganan. Sunod, kandila. Kung dinagkutan, kalipay ang imuhang maangkon, kalampusan sa patigayon og paghigugma. Ang dalaga nga magdamgo, kinahanglan nga magpahumot siyag maayo, kay ligoon siyag halok sa iyang hinigugma, bisan og wa pa siya ay makapanipilyo. May kandila. Sunod, kanding. Maayong balita sa imong pangita, kauswagan sa imong pagpuyo o kalipay sa paghigugma. Kung imong madamguhan nga nalibang o malibang ang kanding ug imong masaod ang iyang hugaw, diha dayon moabot kanimo ang daghang kwarta. Sunod, kanyon. Kun moboto, dunay moabot kanimong maayong balita nga makahatag kanimo uminto sa pagpuyo. Tubagon ang imong sulat sa gugma. Kung dili moboto, dili ka pabayaran sa utang nga sa mga tao nga nangutang kanimo. So kana lang una, karong higayon na sa sunod na pod. Ug daghan kayong salamat sa inyong pagsunod sa hubad sa Damo Ugaw.